everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Encuentro de Amor. Ayaw entrando siya. Ikaw? Oh, Ay, magsipon lo. Yatag niya ang lola ya. Ambi na magsipon kung di ka gusto. Pabutong kuning uni lola. Ay, pabuta na yun! Sige, pabuta na ng uning babayhala. Nagawan mo siya. ay, wako'y labot na ng tiguwa nga, sir. Ay, kanang iyang sir, mayo na agpabota. Sige na sir. Pabuta ng uning babayhala. Unahan ang iyang sir. Unahan agpabota. Unahan na niya, sir. Hilo! Unahan. Pabutong kuning granada ron. Hilo! Ebe! Ano nga rin bayas? Dali! Hala, bantay mo! Nabuyan ang granada! Plastic ang granada! Ay, ano na nata? Ay, alam mo, Islas, dili nga ako sila pasagdan mo kay Islas! Aliyo! Dakpan niyo! Ang atong mga cellphone ay bawion na to! Bawion na to! Kita mambita mo nga staring bis balita. Nga kung dili tungod na mo, mulampos itong mga kanahang tulisan. Matay, mura magyong tinuod ilang mga armasoy. Pero mga duwaan na di ay. Ngigad tulusa? Ang iga mo lang. Oh, sige na, sige na. Mga tuog na ta kay unsa na intawong orasa karon. Uy, sayo intawon ko mugikan ugma. Aw, unya na gyud di ay. Bisag makatuog lang unta kog tulo ka oras, okay na gyud ko ana. Ay, ikaw rin katuog kay mag-istorya pa biskoke. Ay, sige, katuog na dito. Bahala mo ha. Sa ato padalo, friends na mong Madam Kuring. Kamu magduha ang bida atong itabuah. Okay, utaon. Katuog tayo. Uy. Bye, Pops! Nga nawa man to magpahatod sa sakyanan mong amahan. Di man siya, Lolo. Hinoon. Mahal naman siyang gasolin. Maugid la. O, nya la. Hmm. Ibis, nilikay ka nga mailhan ni Noy Nanding. Wa na lang hinuon. Wa na gyud. Kaya siyaon nga unsa man sa to nga mga kanahan man to ay perting korogan ako ay mga kanang dagko. Unya dito mga duwaan na dai lang da mga tulisan nga hanggaw. Karaho bayaw. Mura magyug dili duwaan tan-aon. Mismo gani ang granada, dili gyud plastic tan-aon. La, unsa kay pasabot ini? Sa unsa man? Ngano ka nga nagkasakay mo sa bus ni Noy Nanding? Unya, nagkatupad pa gyud mo. Unya, nahitabo pa gyud to. Pareho pa gani mong gitawag og heroes mga tao. Kay kung dili patungod ninyo, dili mabulabog ang daotang plano atong mga tawhana. Unya? Unya, dool pa gyud mong Pinoy-anan sa probinsya. Silingan ra nga barangay. Unya lagi. Kung dili kami ni Cookie, og dili sila ni Popsi og Tita Lena ang giprocess karon sa kapalaran, Kamu ni Noy Nanding la. Siya! Anayabag. Di man gud mo si Blilo. Kung mupaubos lang yun mo sa inyong mga pride, unya, tagaan ninyong chance ang usag-usa, dako kayong posibilidad lo, nga manumbalik ang inyong mga pagbati, nga dugay na nga na amnesia. Di na pwede, oy.
Usa pa oy makuha na mo kung may tabo na. Wa na'y mapuga oy. Usa o paglubag. May pagkinupusan. Mumantika pa. Lolo sad, uy. Di ba ngun sa ingon ana lang? Ang companionship di ay. Dito ra ka ha. Kung kamong duha, magkuptanay sa kamot samtang maglantaw sa inyong mga manok, baboy, o uban pang mga hayupan dito sa probinsya. Nagsugod pa rin kong imagine, no? Giluod ako. Na, mobalik na tingali ang Ginoo kung mahitabo ka na, Sandra. Garbura magiging yun na paswabi, Lola ba? Suwaye lang good. Nga, kanang dili mo maglagot ba? Suwaye nga, mag-istorya mo nga tinarong. Nindot man ang mag-hiskot-hiskot sa sinangagi. Pahala na nagud kung may mga part nga bati. Pero, sure ko, daghan sa gitingali mong mga memories nga nindot, uy. Imposible kayong wa. Aw, imposible bitang wa. Doon naman yun na. See? So, kana mo hinumdumi ninyo. Ang mga nindot ninyong memories. Aron nga, magka-friends mo. Og sa hinay-hinay nga, magkapinasayloay na sad mo. Og mas nindot pagid na kung magkasinabot na magbalik la. Nga! Ha! Kalood! Wa na'y mahimo. Ha! Naghilas-hilas na lang. Ew! Kalood. Kalood, kasukaan ko. Lula sad, uy, ayaw gud anak la. Bad ba yan na la? Ingon magani si Lord nga, love your enemy. Na, ambot lang. Basta di gyud na mahitabo ng imong nauna-unaan, Sandra. Dili. Unya labi, pananglit. Si Noy Nanding ang unang mga ipasaylo ni mo. Makapasaylo ka. Makapasaylo ka, la? Ay, posible na. Katong mabayhana, mga yung pasaylo. Nakanda kong milagro. Pananglit ra gani, lo. Tubaga lang ang pumunta na, lo. Pananglit ra bitaw. Aw, ambot lang. Mangambot pa siya ko. Wa ko may baho sa mahimo na kong reaksyon. Pananglit magani, magbilagro nga mga yung pasaylo na ako nga itong babaeng kapalasan. Mangambot na ko. Pananglit ra gani, lo. Pananglit nang yun ba? Mangayo siya pasaylo nimo. Aw, kung kinasing-kasing yung tingali ang pagpangayo o pasaylo, nga nagulili. Kay kung buoto naon, ako sa baya siyang gimahal ka ni Ato. Diya higayon nga siya lang ang akong kalibutan. Di ko mutuon ni mo, oy. Palikiro ka man gani kaayo. Kadiyadto rin ay kuring. Pero karon nga nagka-alert ha. Ikaw lang ang tanan para nako. Kada ubang babae, ruwing lang sila para nako. Ikaw o ikaw lang ang ako kalipay. O ikaw lang ang gusto nako ikauban sa tibok sa kong kinabuhi. Oh, Nanding. Kuring. Uyawan ng iringlong imong hagkan. Wa na, lo. Ipanabi na katong iringa nga. Hapit mo siya hagki. Unsaon na lang la kung kamo gid ni Noy Nanding ang giprocess karon sa kapalaran. Ew. Simba ko lang ang taon. Palayo, pito kalaod. La. Ay! Uy, ala sorry la. Nakuyawan ka? Ay, pasensya siya ba, ha? Nagtanga manggod ko. Maong nakurat ko pagtingog ni mo. Nidool ko nimo kay nakabantay man ko nga ganina ka rin ng hugas sa imong kamot. Mangutan na raon ta ko baon sa di imong gihikap nga dugay makanahuman upang hugas. Nya, nakuyawan na hinuon ka. Aw, maulagi. Mura kog nagtanga. Basi katugo na kala. Ay, di man. Dili ay. May gihuna-huna lang ko. Sinoy Nanding? Joke la ha. Peace. Ay, mga tog na lang ta ay.
Matog na lang ko ay nagduka na daay tingali ko. Diha sa ka kun wa pa ka magduka. Una ko katog. Milagro da nga. Wa masuko nga naghiskot ko niyo nanding da. Milagro gyud. Uy, asa naman to akong mga kauban? Tanong nalahi man sad ko, uy. Bisa ko kanahang ubalhin kay murag puno-puno maning bangka. Ay, natukay man kukog abot. Wa na hinuon ko matipon sa akong kagrupo. Ay, mupiyong-piyong na lang ko, uy. Kuwang yung gusto da. Uy, Ginoo ko. Mauna ni ang ilang giingon nga. Dagko og bahot paingon sa isla. Lord, ikaw lang gibahala nako ha. Nahibaw ka gyud nganong misugal ko ini nga risko. Gusto kong magpalayo. Gusto kong mulikay. Panalipti pud intahon ko o kaming tanan nga nagbiyahe karon paingon sa isla, Lord. Sayot kasab nga importante ang among adtuon. Mga tao nga mas pait o kahimtang ang among adtuon. Among tapangan. Uy, Ginoo ko. Ay, Ginoo ko. Isalik lang yun ako di mo ang tanan. Ayaw itaw ni pasabti. Panalipti in taon ni Lord. Padangata mi sa among adtuan nga luwas. Ay, murag kasukaon ako ay. Dili lang unta. Oh. Doon na nagsuka. Lord, kabalit aron na kayo ang akong ginawaan. Ayaw na ginitaw kong pasuka, ha? Ayaw na ginitaw. Oh. Uy, familiar man ang timog. Wa kaha ko masayop. Diha, ma'am. Sir, plastic ninyo. Oh, Ikaw, ma'am. Plastic. Oh. Lina? And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!